Samtang gidala ni Jesus, gikasugat nila ako sa katawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, nga nagpadulong sa syudad sa Banika. Gidakop nila siya o gipapasan sa krus o gipasunod kang Jesus. Pangalando, ang tanan nagdumili pagpasan sa krus ni Jesus. Tungod niini, gipugos si Simon Sireneo pagpasan sa krus. Sama ni Simon Sireneo, pasanon ta ang krus. Ang krus magsantos kanato, kay kini usa ka kinabuhi. Diha sa krus, anaa ang kinabuhi ug kaluwas. Igugmaon ta ang krus kagikan sa atong langitnong Amahan. Timani nga sa wala pa kini niya ihatag kanato. Ihatag na kini niya ngadto sa iyang pinalanggang anak. Dawaton ta kini uban sa apostolikanhong tuyo ang pagluwas sa daghang mga kalag